Good morning! Happy Monday, anak! Maadjong buntag diha. Kamusta tog? Sadyo maning bakod? Oh, good morning! Uy, magpakuha ka. You want to see kuan? The chicken outside? Ay, magpakuha na nanay. Gimingaw ni nanay. Nala, open na nanay ang putan. Awa. Wow, good morning! Magawas ka? Ingnas tatay. Kini ba guys, ug na may mga batang gagmay nga nagsipag vaccine, ahaning i-recommend ninyo kaning after shots kay magkuan sa dalton dani kana maghilom. Gikan sa pilangag dinig butang maghilom kay bugno mo kaaso ang gisuwadan sang panit. So palit mo dani ani sa Tiny Buds. Pwede rin dyan mapalit sa TikTok shop na gibutang ni na after shots. So guys, day mangga bis kay kanon ko rin na nga kanang maglagom crunchy hapit maimpas kay kaliptan mabusak danan hawa na daot na hinuon. Mura ni sa wala. Ay, daot jud abi ko bunog ra. Pero okay ra na makagahi tanawan hinog-hinog na hinuon kay ag pikas aping ara pa man ka bomber string pikas aping pahimuslan tani ti pagdahan ni ilabay. Dare hara man ang hiwaan pero hala man ni hiwaton lang magmumukumo kay nawahi ra man ko lamin dato katong naglagum pa. Lata naman yung saging natag man ning aysa des naging adlaw. Pero kaning tundan nakalibre kog tundan guys kay gihatdan po kong aysa kay nakaani kuno sila tundan. Malipay kung makaani sila dito kay makakaon man pugo kay maghatod man sila dari. Gibot nga fruit feeder ba basin og bilak kaya ag init basig maug daw. Okay ra di ay. Ay daghang luto. Halaka. Unsa to ni hagtok? Simul. Malagi ning cry. Dako din ang simul ni to. Nagataga. Hagtok naman ang simod. Dali, lakaw tatay, dali. Come to tatay. Come to tatay. Practice naman iglakaw. Come to tatay. Okay, ingat. Okay. Ingat. Careful. You can do it. Go, baby. Maglisid pa si Ja, pero nagdilaman. Gusto na dyan mulakaw, di pa kadaog siyang lawas. Ay, ano sawit, anak? Amo ko nag-isanding nga na, barang laking spacey dahil ito maglakaw-lakaw na rin. Clap your hand, clap your hand. Ano ningawan niya? Ano ningawan na dito? Kinamingawan na adyo. Kinamingawan. 20 minutes ragani tawang gakus. Ano mingawan na dito adyo? Ano mingawan na dito adyo? Mamara na ta. Relax. Boy. Just relax. What's happening? I will be there. I know that you're hungry. Wait a minute. Wala biyan po ni mo sira abri sa nabi. Para magahi Kasulod ko iti pilihan. Minang kan Vibes. Vibes. Guys, nagsirelax ni Ron gawa ko ka. Lutong sa joke. Kapoy ko. Perfect. Sinunturan ni dyan lutuan o. Basi maglugaw ako dyan. Di mapagod dyan na lugawon ka daatlaw kay luoy. Open! Mouth! Yummy! Yee-hee! Ban kang tatay balibang? Adara. Adara. Awi re. Okay. Keb kira makakagsaging. Adyo labay ha. Kaya narabay isahin mong ilabay. Ina dyan makuntinto dari dyan gusto ka nang idyan na dyan sipsipan. Hindi ko talag happy. Nagitsahang likod kayo mo. Iat. Hindi pa katuod. Dila. Kamulisod pa na sa jagungit.
lagi. Oh. Sukog madugay lagi. Ready? Okay, ready. Lagi. Oh, lagi rin. Ah, water na. Water. Water. Pwede na ba kumain? Samok no. Nawaras no. Dah. Yehey! Ini guman ni jakaan guys, mga na sila ugatas panulak. Planag tulog. Usahay upat. Thank you, nanay. Awari. Sandig hala sandig. Sandig. Sandig na sandig. Okay. Very good. Dami ning laag mi karajat sa family house nga nakoy tojo dito lujo nila nanay kaya hana dito gi pangdamgudamgo na dito na nga hanang gipo kay ran magajang kalami kay ipon. Diyan na haram mo pakita na diyan. Yes, just isang mamaalig jang inkatiri. Ana sa ka. Hi. Kay mangipo ko dito. Aw, damay mo tatay to ha, pwede magkamusakay dito. Tatay Di gumutog buhok, imo gipangutang. sa isang sudlay, humod mo isang sudlay. Di na laman na, yung naunra. Arlinga, wajan na arabag ata. Hapit mukilo rin sa Garin, alas mga 3/4 siguro rin, jag kari. Basta kaning 2 kilo ni kapin, hapit ni mo 2. Bugata, bugata mo din ni. Doon ito kabukla. Di ba bugata? Dalaton. You want lemon ton? Hi guys, dana kay lemon. Detoxify ni nanay. Hey, bugat man ito, matagakan ka ton. Ay, nara din. Dua isas Dalton liksi, ganahan. Si Dalton guys, ba ganahan si Jang liksi, jag si liksi kay di man ka maus liksi mo hagwa kay may manghud. Basta hindi ganig ulis ang mamagna na kayo ng hood. Nilakilak mo ka din na, biwa ka ka. Kuan ba? Napuwa. Waka kaguan tabi gibijan kasi mong mama. Sining. Pamanoy, saliat kang ikin. Ha? Ah, sabi ko na, kamahan sang liksi. Nala ko rin, mami. Ah, kari mo. Mapasar ka dito. Kaya ito ta salon, magpamanicure ka dito. Ha? Uban ka? Magpamanicure ta doy ha, tapos hagna. Huwag na anatay extra money. Dang lag, pwede itong laagan si Aisa. Diyo kilak-kilak na, mingawin ka dugo, ang nanay. Dugo kang nanay lita, hindi ka gabi mingawin ka. Diyan kuot pagkasusong nanay. Hindi ka mukuot sa susos yung mama. Ah, di man daywam ni sa breastfeeding di ay. 2 months naman siguro naka-breastfeed sa imong mama. Bibirun mo day na. Kani manguot man eh, kaning laki. Manguot na eh. Di kagabi na, naglimbag nita, mag-quit ka na. Hala. Kuyaw. Manguot. Gaya din dyan, maluto na din ng agnay. Buwa pa, hilaw pa. Di na ibahaw. Naluoy kong liksi kay bigaan, di lalim. Karon inahan ako na feel na ba nga, di lalim, bisag anak mo nagbago. Hindi ko tayo, sumingo. Nga naman tagayin, jug luto. Magdang plato magdaman na sa plato. Magkariin mo kay dako. Ipa! Diko! Tabang ibi, tagayin luto, ibi, kay luwi, ibi. Yeah. Thank you, Nanay Lita, kay gitagaan ko. Nanay man ang abot. Kay baby pa man si Jana. Makuha niya. Lain sa itong lemon sa unang tagmatoy. Kanay ko aso na hybrid na. Bugatan no, murag sa kakilo no. Usa ni kapin. Kanang duha, hapit na mo. Duha ka kilo mga. Imo ba nagpahinabon? Ah, palunuson gamay. Sa graha pa siya. Ang as lumang kag ingkid. Ay sa nga rebutog sa kuya?
Hala. Ganahan si sa gold. Para magkakuha pagbisita ni Delton. Di, pag hangin sa tinihan, kadapan na rin kalimot. Di, agi mong sanda sa kuante, makabuli ni mga Diyos. Hala, ganahan doon ni mo, te, oh. Nagpamboy-hamboy ras abaga. Hala, ito ra katon, kadaga gold doon. Gold ramay mo ang ganahan. Ganahan malajag na gold, yung hawiran. Limon. Ha? Mura naman nagbuungon. Agad na mong giblad, no? Mao ni. Liinom si Zal kay ang kadago. Lagi, marag pundol. Tapa na ito, ganyan naglaga ka na, meron na ka, marag bijabas, marag pundol. Dili sa lagi, dili sa lagi. Oh my God. Gimingaw, manis ating batang gamay. Dugangan, kanin. Sige, rapitaw, tsukog tanaws kang iton-iton. Ano ito, iya ka, dugutan. Gimingaw, si Rukas gamay pas liyam. Mukha na si Dalton. Mukha na si Dalton. Aluwi kong liksian, naghilak siya kay Iga lalim. Nga nang idara sa una, ako, mga, nga na, 6 years old man siya. Sinanay, nilarga man tos nanay o kagayan kaya si Ate Ali. Nagrabi man na sa Ate Ali sa igang huba. Hindi, aga ko nabidaan ko. Sus, maradyo ko, mamatay sa si misyon. Grabe dyan ang nilawa. Ganito panahon na kayo, pa'y silpon-silpon. Asa ba ko na makatawag, nga na. Halos di kumukaon. Kinimdum-dum ko. Si tatay, nag-uun na tatay rin to. Tay makay. Ako may bata dito. Pati si Terry, bisag dito na si Terry. 1 megap naman ni Terry. 3 years na siguro, 4 years. Pero mura lang kung nang maguwang. Yan na, pati si Terry, nagkonsumisyon na. Yung time nga nang nakarelate ko, barang kaluoy ka. Sakit ng dagan mo rin puso. Lagi Pero saan taman nga, mangita mo lagi ko. Kaya, ama pa ika-provide o buwa. Kaya, yun lagi broken family. Magalilit ako tsara ton kay Haitri. Bao, wala siguro sila pag-asa magbalik pas ijang bana. O di mo matawag og bana. Mag live-in partner man to sila. Oo kay bao na pa by chance na magbalik silang duha. Basigwa na siguro kay murag pareho naman silang nalingaw sa ilang kinabuhing single. Pero mo nang giingon lagi nga ang bata lagi mag-suffer na kasudong jud ko aron uja nagbakho. Nagbakho, uban kuno siya. Matang giingnan nga madturami. Maapas rami. O nanay extra. Okay. Naman kuno sa salon nagtrabaho magpa-pedicure mi. Dalton no. Ang food ni Dalton kay lugaw, ang gibutangan og saging. Banana. Kuha na i-blender. Na lamang nga na sa kutsara. Kay, murag di ganahan og arang lataan na. Gusto nyo na usap-usapon. Ano? Say hi. Ang kinabuhi dyan, wad siya kasiguraduhan. Pwede karon malipadan mo, ikaw, imong bana, or ikaw, or sa imong asawa. Malipadan mo. O takaybaw sa sunod adlaw. Kaya na mo abot nga mga bigatlon. Nga pwede mo guba sa relasyon mo nang kinahanglan kita jud magampo jud ta kinahanglan jud bawat jud membros pamilya especially ag amahan may mo man leader sa pamudyo kinahanglan ligdeng jud ag pagtuo sa Ginoo magampo jud kanunay kay gamay bikil wa na inter na dajon ag demonyo og wa tay Ginoo sa ta kinabuhi di ta ka mao magampo wa na mailag jud sa yawa agat ang kinabuhi. Okay. Karajot ra ka ajo isa ra ka ingana ug wa kay ampo-ampo madagi ka sa tentasyon. Mo nang amis undoy og padong mi matug ingana kinsay kuan remind jud ni magampo sa kay nabajay time di jud ta makaampo at sa nang i-admit labi nag daghan tag trabaho kana huna pa badi ay kalimot man. Mag-alarm jud hadjong gi-alarm magang cellphone nga dagito hapon magkasangpit sa Ginoo kay grabe mga tentasyon rong panahon na. Ag mag-suffer lagi ag bata. Uy kaadyo. Pero ug unsa man gali mahitabo sa banag asawa, di jud magkasinabot bisan sa ag sabot-sabot ag bata di laman jud pasagdan. Bahala nag kinaunsa, bahalag
kuan na mo dana, mag-away pa mo dana partner or di na mo magkasinabot o gusto mo magbuwag ag bata, dapat jud gyapon atimanan sustentuan. Daghan na jud ko nakit-an, murag ko sa kasing lahi na jud dayog inahana ka. Ma-feel jud nimo kasakit magtan-aw sa bata nga mahilak, way amahan inahan nga na ba. Murag arang sakita. Ako gani pag operan ha, mura na ko mabuang. Mabito to nagdali-dali mig uli. Undoy bisag lisod pa ko kay grabe man si mingawan sa bata, mura man ko mabuang sa mo tuog. Di ko makakita. Mo na ning ko nga uli laman jud ta. Naman ta mirito ka kuyan kay naman ning offer namo nga pwede ato sa ako mag-recover. Mura man jud feeling na matay hinuon ko kay aram mingawa. Atong niingon jud ko uli jud ta. Pagka 4th day ning uli na mi. Pagka 5th day matong ibalik ko sa ER. Pero discharge na ko na tong pagka 3rd day. Discharge na ko sa ospital. Kaya lisod pa kadyo ako nagpa-discharge dito kay garabing nakaagay rin din. Ano na meron to'y budget, kurot nagamang daang kwarta. Makautang na gani meron to. So, nga na, ang mother's love. Ganaas Dalton guys. Ganahan sa lugaw nga na ay banana. Nakabantay kung Dalton ganahan sa jagsaging. Maning gibutangan o kanang gamay nga murag unod-unod ba karon na je. Yan. Wow! Giganahan sa isang pagkain. Lugaw and banana. Yummy, yummy.